Kay ang gingharian sa Dios dili pagkaon ug pag-inom, kundili pagkamatarong, pakigdait o kalipay nga gihatag sa Espiritu Santo. Mao na ang gingharian sa Dios. Welcome na usab higala igsoon sa lain nga mensahe nga maghatag og paglaom, gabay or giya sa atong adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. O kung ikaw na panalanginan ning maong programa, palihog sa pag-like, comment and share. O kung ikaw bag-uhay pa lamang, palihog sa pag-follow aron adlaw-adlaw updated ka sa mga video nga naghatag og mensahe nga makahatag og kaligon sa atong kinabuhi. O ganiya si Pastor Rayhom Favor. Kining pagkamatarong atong sugdan. Kaya nimo dili? Kaya ba nato nga mamatarong atong kaugalingon? Unsa man nga pagkamatarong nga atong gikinahanglan? Kaya ba nato ning maangkon ning maong pagkamatarong pinagi sa mga rules and regulations kanang gitawag don'ts and do's? Buhatan ni, kini mo dapat imong buhaton, kana mo ayaw buhata. Actually mo na isagad bisan sa atong mga ginikanan, bisan ako naka-experience ko ana, kaya ako man pastor, daghang kayog don'ts and do's. Ayaw nig buhata, kari mo buhata, insakto na dili. Sa unang bahin insakto actually. Tinuod na siya og mao nay mayo. Ang gingon sa Bible, why na matarong pinagi sa balaod, labaw na sa mga regulations sa iglesia or sa balay nga gina-sit up sa mga ginikanan nato or sa pastor unsa dapat mo ni buhaton kana mo'y buhata. Diba? Naay mga rules, worship team naay rules o sa bisan asa naay mga rules o normal na siya nga rules. Pero dili na mo standard sa pagkamatarong. Dili ang balaod mo standard sa pagkamatarong, dili ang mga rules mo na siya standard sa pagkamatarong. Why na matarong ana? Kana siya rule of life lang na siya. Nga munay dapat tatong sumban nga magkinabuhi tayo ngunana. Nga dili ta mulapas. No, natay guide nga atong ginasunod. Buti pasabot, ang rules nag-serve ra na siya as guide. Pero dili na siya mo'y mahimong matarong sa tao nga numan. Why bisan usa nga nakasunod sa balaod. Mapakyas ka sa usa, pakyas ka sa tanan. Busa ning maong pagkamatarong, imposible nga maangkon ni sa tao. Wa gyoy na matarong. Ang pagkareliyoso, dili na siya mo'y matarong nato. Ang atong pagkamakugihon sa bisan unsang buhat, bisan ikaw pa'y pinakamaayong tao sa kalibutan, wala na magpasabot, ikaw na nahimo na kang matarong. Mahimo kang qualified sa gingharian sa langit. Why bisan kinsa nga mahimong matarong sa mga mata sa Dios, pinagi siyang kaugalingon. Now, para atong masabtan atong tan-awon ang paagi mismo, mag-focus ra ko sa Book of Romans. Now, diha sa Romans, chapter 3, verse 20. Naon sa may gingon diha ni Apostol Pablo? 21. Apan karon gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong sa mga tao. Gipadayag sa Dios. Kung makadungog mo ang word, gipadayag. Unsa inyong una-una? Ingnan imong tupad, gipadayag. Bayon sa mana, gipadayag. Kung dili ipadayag, makita nimo dili. So, kung maghisgot tag gipadayag, wa kakakita na. Ang tao di makakita niya na, di makasabot niya na, dili makaangkon niya na. Pero ang Biblia nagingon, gipakita sa Dios, gipadayag sa Dios ang iyang paagi sa paghimong matarong. Buti pasabot, ang religion dili makahimo sa pagmatarong sa tao. Dili religion mo'y nagpadayag. Ang Dios mismo mo'y nagpadayag sa paagi aron ka mahimong matarong o kanamang Bible. Ang Bible mao ni siya kamatuoran nga gikan sa Dios. Mao ni siya pulong nga gikan sa Dios aron natong masayran sa unsang paagi ta mahimong matarong, sa unsang paagi ta makasulod sa gingharian sa langit. O sa unsang paagi nato labaw sa tanan siya mailhan. Mo ning gitawag ni sig espesyal nga pagpadayag sa Dios atong kinabuhi. Mo nang kinsa may naay Bible, kana espesyal nga pagpadayag sa Dios imong kinabuhi busa basahan na. Now, mato pa din gipadayag sa Dios ang paagi sa paghimong matarong. Sa man, verse 22. Gihimong matarong sa Dios ang mga tao, pinaagi sa ilang pagtuo kang kinsa man Hesus Kristo. Dili pinaagi sa bunyag or bautismo sa maong relihiyon,
Kung dili gihimong matarong ang maong tao, pinagi kang sa pagtuo gyud. Klaro ko na. Pinagi sa pagtuo kang Ginoong Hesukristo. Kay managsama man ang tanang mga tao. Managsama. Kinsa man ni, Hudiyo ug dili Hudiyo, dato ug kabus, sikat ug dili. Tanang tao managsama nga unsa makasasala. Managsama pod ang paagi sa paghimong matarong. Bisan Hudiyo, dato or pobre, kitang tanan managsama ang paagi sa paghimong matarong. Lahi-lahi nga religion. Munang kinsa nga religion nga magtudlo og lahi nga paagi sa paghimong matarong, kana siya false teaching, false religion, ug wala na sila sa kamaturan nga gikan sa Dios. Now, sa unsang paagi ang tao himong matarong sa Dios? Base din ha, pinagi sa pagtuo kang Kristo. Muna nga atong gipromote dili ang atong religion. Ang atong gipromote mo si Kristo nga mo'y makahimo sa paghinlo, sa paghugas sa imong kinabuhi. Siya ang atong gikinanglan aron ta mamatarong. Kung maghisgot mangguntag pagtuo diha, munay pagtuong makaluwas ug munay pagtuo nga maghimo nimong matarong. Pagtuo kang Kristo. Unsa imong gituohan sa imong kinabuhi karon? Daghan tag mga gituohan. Dunay uban nagtuo kabahin sa Nobyembre 1, Nobyembre 2. Inyo pod na, iya na sa kalibutan. Tradisyon na sa kalibutan. Ug di nato na pwedeng lalison. Ilaha man na tradisyon na sa kalibutan, pero mangutan ako, unsay prueba, unsay kamaturan. Niya nang maong pagtulunan. Niya nang maong gituohan sa kadaganan. Kabilin sa mga katigulangan, muni giingon nila, muni giingon sa dakong relihiyon, di ra nato nganlan. Nahimo na siyang tradisyon nga gitatak sa una-una sa mga tao, nga ingon ani, nay white lady, no? Nayon sa padiha, nay mga kalaga nagsuri-suroy. Mangutan ako nganong dito mo ana. Ang ilang gingon mutugog ko kay gahapon dito sa mua na ang mga plato nangahulog. Unyag na igor day hangin, di ba? Mahulog man gyud na. Ang sagad nga akong madungog kung imong pangutan-on, unsay prueba nganong mituo kaniya na moingon sila tungod kay nabati na ko iyang kalag dito nang usina. Mukaon pa din ang kalag. Mangusina pa din na dito, manghugas pa ng plato unsa. Ang Biblia nagingon diha sa Ecclesiastes, wala na gahom ang mga patay sa dapit sa mga buhi. Mao na gingon sa Biblia, ug mutuo ko niya na. Nganuman pulong man na sa Ginoo. Muna ayaw mo kahadlok. Nganong mahadlok mo? Siyempre tungod kay gamay pala hala nay abat, hala nay white lady. Munang natatak na psychologically diha sa una-una sa tao kana nga mga tradisyon, kana nga mga pagtulunan. Apan pananglitan imong tupad nagtuwa na ayaw lang lalisa ug munay atong point dinhi. Ang bersikulo ang Romans chapter 14 dunay mga panaglalis. Pananglitan Christian na siya. Unya mo na iyang gituohan. Ayaw na naglalisa. Kung nagtuo siya niya na, hulata lang ang panahon, moabot ang panahon sa kadugayan niyang pagsunod sa Ginoo, masabtan niya ang tanan. Kaya ako ingon biya ko na sa una. Daghan ayaw puwersaha ang tao nga musunod ug mutuo unsa imong gituohan. Inoon, unsay atong buhaton? Balik ta sa chapter verse 17, ang gingharian sa langit dili sa pag-inom, sa pagkaon, buti pasabot tradisyon dinhi sa kalibutan, dili mo na mo'y paagi sa paghimong matarong. Ang paagi sa Dios sa paghimong matarong sa tao pinagi sa pagtuo kang Kristo. Importante nga sigurado ka nga nagtuo kang Jesus Christ. Although nakakipagduwa-duwa sa imong kaugalingon, may tungod sa mga butang sa kalibutan, ako nagtugog ko, padayon lagsimba sa Ginoo. Mutubo gud ka sa kaalam ug kahibalo may tungod sa Dios. Kining maong kaalam ug kahibalo may tungod sa Dios dili ni siya maangkon overnight. Now, unsa tong paagi sa paghimong matarong sa Dios? By faith in Christ. Pinagi sa pagtuo diha kang Ginoong Hesukristo. Nasa verse 22. 23 tanan nakasala. Pag-abot sa 24 unsay gingon dinha? Apan pinagi sa grasya nga gigasa sa Dios kanato ngadto kanila nahimo silang mga matarong pinagi kang Kristo Jesus nga nagluwas kanila. Tanawa verse 25 di mo masabtan pagayo. Gihatag gihatag siya sa Dios
Aron pinaagi sa iyang dugo kinsay gihatag sa Dios ang iyang bugtong anak. Aron nga pinaagi sa iyang dugo matud pa dinhi mapasaylo ang mga sala sa mga motuo kaniya. Si Kristo namatay, naula na ang iyang dugo, pero dili mamatarong ang tao kundi siya motuo. Kay klaro man giingon ni Apostol Pablo, matud pa niya, naagi sa iyang dugo, mapasaylo ang ilang mga sala sa motuo kaniya. Mapasaylo ang mga sala niadto mga tao nga motuo kaniya. Ang pag-ula sa dugo ni Kristo 2,000 years ago, dili to siya drama, dili to siya aksidente, purpose, plano gusto sa Dios sa iyang pagtubos. Mao to'y plano sa Ginoo nga iyang tubuson. Sa Genesis pa lang nagsaad na ang Dios nga iya ipadala ang Mesiyas o si Kristo ang Mesiyas. 2,000 years ago, si Kristo namatay sa cross, dili to siya ingon nga tungod kay gibutang-butangan, pero mao to'y plano sa Dios, gitugutan sa Dios, tanawa ang plano sa Ginoo, di usay di kakasabot. Samtang ang mga Hudiyo miingon sila, ilansang na siya ni Kristo, ilansang siya sa cross. So kadto mga daotan nga mga tao gigamit pud sa Ginoo para matuman ang plano sa Dios. Imagine, doon ay mga panahon sa itong kinabuhi, nga din kay buot ang Dios, nga i-accomplish niya ang iyang purpose imong kinabuhi, i-allow sa Ginoo bisan nimong higala, traidoran ka. Usahay i-allow sa Dios ang mga tao sa imong palibot nga mura kag ipiton, usahay di ka kasabot sa mga sitwasyon, pero naaday purpose ang Ginoo nganong nahitabo to. Usahay ang Dios mo padala og kalisdanan sulod sa panimalay, tungod kay naa po i-accomplish nga plano ang Ginoo sa imong kinabuhi. Munang diagod na ako nasabtan kung magpabilin lang ka sa Ginoo. Yes, maglibog ka, doon ay panahon maglibog ka. Naay panahon di ka kasabot, pero kung magpabilin lang ka sa Ginoo, ma-realize nimo mo da itong gialaw sa Ginoo. Mo da itong gitugutan sa Dios nga mahitabo sa akong kinabuhi, tungod kay kini mo ay plano sa Ginoo sa ako ang kinabuhi. Daghan nga mga tao sa Bible nga naka-experience ingon niya na. Si Joseph, iya bang gikontra ang mga tao sa iyang palibot? Iyang igsoon? Katong tao nagtangka pagpatay niya, gihulog pa siya dito sa tabay nga mamala, gibaligya siya ngadto sa mga traders og slave. Gibaligyahan mo nang nahimo siyang slave ni Potiphar. Apan si Joseph nagpabilin siya sa Ginoo. Pag-abot niya dito, nahimo siyang gobernador, nahimo siyang prime minister sa Egypt. Og dito niya nasabtan ang tanan. Gipadala ko sa Ginoo una diri para maluwas ang akong pamilya. Naa ba ang pagdumot? Naa ang kasakit, pero wala ang pagdumot. Naa ang kasuko, ngadto siya magigsuon, pero wala ang pagdumot. Pwede na mahitabo sa mga Kristohanon. Masuko ka, makayaw-yaw ka, pero way pagdumot sa mga kasing-kasing. Ug munay attitude sa tinuod nga mga Kristohanon. Munay righteousness nga gipasabuti na. Ang tinuod nga Kristohanon, magpabilin ka sa karakter sa kinabuhi ni Kristo tungod kay sa diyang mituotan ni Kristo atong naangkon ang kasing-kasing o pagkamatarong ni Kristo sa itong kinabuhi. Muna'y pagkamatarong nga atong gikinanglan. Dili ang pagkamatarong or tradisyon diya sa church. Nabi ay mga church karon. Nang ilahang righteousness nakabase sa ilang tradisyon sa church. Unya mo nang makita nimo unsa may naay hypocrisy, naay unsa diha. Ngano man naka-focus sila. Ilaha importante kayo ang series of rules. Yes, moingon ko nga kana importante nga atong i-follow. Pero ayaw hukma ang imong igsuon tungod kay nakalapas sa rules nga inyohang gihimo diya sa iglesia. Ayaw siya i-judge. Basahan ninyo usab ang chapter 14. Ayaw hukma imuhang tao tungod kay nagkaon siya ng pagkauna. Ayaw hukma ning tawhana tungod kay muna iyang sistema. Munang mato pa ni Apostol Pablo, kinsa tong maghuna-una nga kana nga pagkaon sala, di nakasala siya. Buti pasabot, unsay imong giuna-huna nga sala, mahimo guna siyang sala. Mura og lisod man ron. Yes. Tanan imong giuna-huna nga sala, mahimo na siyang sala. Tubangan sa Ginoo. Munang kung naghuna-una ka kana nga sala, unya imong gibuhat, nakakita ang kadaghanan. Niingon nga kinibutang nga sala. Unya daghan nakakita niya na unya imong nabuhat. Matod pa ni Apostol Pablo, nahimo kang kapandulan. Busa matod pa, ayaw ninyo himoa nga inyong kagalingon, mahimo mong kapandulan. Apan ang pinaka-point ni Apostol Pablo kung mag-isgot kag righteousness, nago nang gitawag forgiveness.
Abi ninyo way tao nga dili masipyat. Tanan tao makasala, bisan kita nahimo na tang matarong pinagi sa pagtuo ni Kristo wa na magpasabot perfect na ta. Apan unsay imo makita sa usa ka taong gimatarong na sa Dios, na nang gitawag forgiveness. Na nang pagsabot, na nang gugma. Dili ka mo judge, dili ka mo hukom sa usa ka tawo. Kun dili mo sabot ka, imo siyang dalon diya sa Ginoo, imo siyang paduolon diya sa Dios. Aron siya maghinulsol, ug munay point din na makiksunan. Mo-admit ka sa imong nabuhat nga sala. Makita ba ang righteousness niya na? Yes. Ang mga Kristohanon makasala, pero mo-admit, mag-repent. O ang mga tao nga makakita nimo ilang makita nimo integrity as a Christian. Tungod kay ingon nga Kristohanon ayaw pagpa-pretend nga dili ta masipyat. Masayop gud ta. Ang pinaka-importante kabalo ta mo admit sa atong kagalingon, yes, nasipyat gyud ko ato. Ayaw kabalak ang imong reputasyon. Abi ninyo ron unsa na sa kalibutan, reputasyon, Christian gud ko, pastor gud ko, anak kog pastor dapat, way ikasaway. Mahitabo ba na? No. Imposible. Muna imposible. Imposible kayo na mahitabo nga ang tanan tao mudaig nimo. Kay nakasulay sulay kog post sa Facebook, igor na akong gibasa ang Bible, gitunglo nako. Pisting asa to? Putang ina mo. Ako tong gipost. Igor ako nagbasa tog verse. Ayun siya, putang ina mo. Putang inang asa na, fuck you ka ana ba? Nakaingon ko. Lord, usa may nasulod dagoy ani tawanan. Ngano nakaingon man niya ani. So, di po ito maigo, kay wa may dapat makaigo nga ito niya. Katong nga verse. So, nakaingon ko sa itong kagalingon, munang imposible gyud nga ang tanan tao malipay sa imuha. O, unsay angay na itong buhaton? Acceptance. Dawata imong kagalingon, nga naagay tao nga dili mahimot nimo. Naagay tao nga dili malipay nimo. Pero ayaw pag huna-huna, sister, malipay ba ka na ako o dili? Ayaw huna-huna ka na yung kan. Ang atong point din nga doon nagitaw nga dili mahimot sa mong kinabuhi. Especially sa mga tao nga nasa gawas. Kato mga tao nga wala pa diha sa Ginoo. Dili siya kasabot nimo, dili siya makaangay nimo. Ug mo na ilahang impression para sa imo. Pero ang pinaka-importante mao ni nga nagsalig ta kang Kristo. Yes, nasipyat ko gahapon, nasipyat ko sa mayagi. Kung doon ay mga tao, imo nganong nagbuhat kanini? Yes, nabuhat na ako. Ang kuna. Kay nakakita man siya. Ayaw ingon nga, ay wala biya. Kung nakakita siya, ang kuna. Tungod kay kana nga maong buhat, nga imong nabuhat, imong gi-admit, wala na siya nag-nullify, wala na siya magtangtang, wala na gahom, nga mutangtang sa imong posisyon ingon nga anak sa Dios. Tungod kay kung sigurado ka nga nagtuo kan Jesus Christ, iya na kang anak. Ayaw pagpa-pretend nga kita hingpit na. Munang kini maong pagkamatarong nga gi-mention din ha, kinsa gani ni? Pagkamatarong ni Kristo. Sa dihang nagtuo ka kang Kristo, ang pagkamatarong ni Kristo na sa imong kinabuhi. Iya na kang anak. Ug natay assurance nga kung mobalik si Kristo anytime, dito kita sa langit. Kung mamatay man ta, like for example, mamatay ko karon, sigurado ko nga ko sa langit. Dili tungod kay maayo ko nga tao, pero tungod ni Kristo. Kaysa diyang nagtuo ko ni Kristo, akong naangko ng maong pagkamatarong. So ang maong kaluwasan, tungod ni Kristo. Dili tungod kay ako, mituo dito niya. Tungod ni Kristo. Abi na mo usahay, pangutanon ta, Pastor, naluwas na ba ka? O nganong naluwas naman ka? Naluwas ko tungod kay mituo man ko. Unang tanaw nimo, insakto ra gud nga statement. Pero kabalo mo unsay sayop? Nituo naman ko ni Kristo. Siya na may akong manluluwas. Okay nang akong manluluwas. Pero kanang moingon ka nga, mituo naman ko. Ang problema diha kanang ko. Nituo ka, pero tungod nimo. Makaingon ta murag, dagino tong pabagina. Yes, usahay. Naay problema niya na, salvation is by faith. Not by works, so that no one can boast. So kanang moingon kang, naluwas ko tungod kay mituo man ko ni Kristo. Si Kristo gyud naluwas ta tungod ni Kristo. Dili tungod nato. Dili tungod kay miduol ta niya. Siya ni duol nimo. Siya nagtawag nimo.
Nituo ka niya, di wala nang pasabot na kanimong pagtuo, imo na. Gift gihapon ang gikan sa Dios. Unsay giingon dito? Na matarong kita pinagi sa grasya sa Dios, pinagi sa pagtuo kang Kristo. Kini dili atong buhat, gasa kinigikan sa Dios. Ang pagtuo diha gasa sa Dios, grasya gasa na siya gikan sa Ginoo. Kanang tanan gasa sa Dios. Ang imong pagtuo, ang kaluwasan tanan gasa nga gikan sa Dios. So, nabay gikan nato? No. Kining tanan, grasya sa Dios. Ug muna ang pagkamatarong atong naangkon. Kini nga pagkamatarong makigsunan, usa man guni siya ka judicial process. Nga din, ato sa korte, mayroon kang sa ni justification, muhimo ang korte og declaration. Mo declare siya not guilty, acquitted. Buti pasabot sa diyan tao mo to ni Jesus Christ, i-declare ka sa Dios, not guilty. Dayon, iya nakanganak. Mao na siya dito, mao na ang justification. I-declare ka, kanus aman, dili process, instant. Sa diyan tao sa kanising-kasing mo to ni Jesus Christ, ana nga panahon, gideklara na kang matarong. Ug mo na sa Bible na matarong ta pinagi sa pagtuo ni Kristo. Kaniadto sa diyang mituo ka. Pastor, nasipyat mangigo, no. Muna sa akong gikaingon kaganina, ayaw taguan yung kagalingon. Kita, masipyat kita, bisan akong pamilya, wa ko kabalos ko mga anak. Kaysa lecture na mo dito kagahapon, ningon tong lecturer, PPP ba to? Pastors Problematic Kids, PPK. Sagad sa mga anak sa pastor, may pinaka-problema diya sa church. O muna akong prayer, Lord, ayaw itugot. Tuluro ba kong anak? Ako mga pagampo, nga din, masipyat man gina sila. Itaw man, sipyat po gani ko. Apan ako mga pagampo, nga magpabilin sila diya sa Ginoo. Dahil pinaka pagampo gina ko, nga kung mamatay ko, magpabilin silang mga lagad sa Ginoo. Ako mga apo, hantod, next generation, dapat mo na ito ang vision. Nindot pa itong simbahan, World Vision Mission. Dapat kanunay na ay vision. Panglantaw. Clear vision. Para sa itong kaugalingon sa pamilya o sa tumakay galaan.